Mga nungurupyo sa Purok 3 sa Riverside, Barangay Kamputhaw, Cebu City, ang mga benepisyaryo sa Kapuso Barangayan on Wheels sa GMA Regional TV kaganihang buntag. Anang report ni Luan Mirondina. Sa pagbisita sa GMA Regional TV distribution team sa Urban Poor Community sa Barangay Kamputhaw, among naila-ila si Jerilito Veloso, 40 anyos. Usa siya sa 120 ka mga benepisyaryo sa Kapuso Barangayan on Wheels. Si Veloso hilabihan kaapektado ug pirming maguol kun kusog ang pagbunok sa uwan tungod sa pag-awa sa sapa sa ilang dapit. Niadtong Oktubre, nangabasa ang iyang mga butang ug ang uban wa na niya nasalbar. Apil sa iyang gikagulan, kining nagtakilit nga tulo ka anda ng balay tungod mismo sa iyang pinuyanan nga tungod sa lapas taw nga baha na apektuhan ang pundasyon. Iyang gipanawagan nga unta matabangan sila sa lokal nga hagamhanan kay delikado na ang sitwasyon sa maong estruktura. Among gamit di na mabuslan, gipanglabay na nako kay dili na jud bada. Lisod man ka maglihok dito nga napay gatakilid, delikado. Delikado po 'yan. Labi na kay tulo ka bata. Daghang salamat sa GMA Regional TV nga nibisita diri sa Barangay Kamputhaw o sa mga staff nga nitabang jud namo. Maong may pasalamat siya sa iyang nadawat nga regalo gikan sa Kapuso Network. Sa wa pa mobisita ang Kapuso Barangayan on Wheels, nagtinabangay sa pag-andam sa vegetable packs alang sa mga residente ang GMA Regional TV Balitang Bisdak teams. Gisiguro usab sa team, lakip na ang mga private partners ug sponsors nga ang tanang nalambigit sa kalihukan, nagsunod sa minimum health and safety protocols atul sa distribution. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.